Mayong adlaw kanyang tanan. Kamusta na mo mga igsoon? Kung nga namoy mga Biblia, palihog kog abli niini sa Salmo 147, versikulo 5 paingon sa 7. O ato kining pagabasahon. Gamhanan kayo ang atong Ginoo, ang iyang kaalam dili matugkad. Gitabangan sa Ginoo ang mga dinaog-daog, apan giraglag niya sa hingpit ang mga daotan. Pag-awit kamo nga may pagpasalamat sa Ginoo. Pagtukar kamo og harpa alang sa atong Dios. Isip mga magsimba sa atong buhi nga Dios, hinungdanon kaayo nga anaa kitay usa ka lawom og personal nga kahibalo og pagsabot sa kung kinsa ang Dios. Sama sa nagsulat niini nga salmo. Dili nato tugutan ang mga kahimtang sa atong palibot nga makasalipod sa dili mausab nga kinaiyahan sa Dios. Hinumdumi ang iyang mga buhat. Hinumdumi kung unsa ang iyang mga nahimo ug labi na hinumdumi kung kinsa siya ug makita nato nga siya usa ka dalaygon nga Dios. Nga igsuon, giimbitar ko kamo sa pag-ampo. Ginoo, dalaygon ka. Takos ka sa tanan namong pagtayig. Pasalamatan namo ka o Dios sa imong mga buhat o sa imong pagkamatinud-anon. Ginoo, among gideklara nga walay sama kanimo. Ug sa among pagsimba, gipangayo namo nga imo kaming giyahan ug mahimaya ka sa among pag-awit. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Atong simbahan ang Diyos. Mga igsoon, awiton nato ang buwan. Ginoong Diyos, dalaygon ka, awiton ko ang imong
makatupong sa grasya mo pahandi, hungay makasukod sa putli mong gugma, Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, dalaygon ka. Mayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo, ang grasya sa Dios kalinaw o pakigdait maanaa kanato sa magapatalingho kita sa iyang pulong nga atong pagaambitan karong kahaponon. Sa walay paglangan mga igsoon, kung naamoy mga Biblia palihog ko og abli diha sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 18 padulong sa 25. Kung naa na mo, ako ning basahon. Kamong mga sulugoon kinahanglan magmasinugtanon o magmatinahuron sa inyong mga agalon. Dili lamang sa mga maluluyon o maayo, kundili sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kun magantos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayod. Apan, kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyog panag-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak sa dihang gibugal-bugalan siya. Wala siya mubalos sa pagbugal-bugal, sa dihang gisakit siya. Wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga manghuhukom. Didto sa krus, gidala ni Kristo, diha sa iyahang lawas ang tanan tang mga sala. Aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa iyahang mga samad, na nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karniro nga nangasaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong mga kalag. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong pag-ambitan karong kahaponon mga igsoon. Atong iduko atong ulo, magampo kita. Labing gamhanan na mo nga Amahan. Salamat Ginoo sa imuhang grasya, sa imuhang gugma ug kaluoy nga kanunay nagauban kanamo. Luyo nga kami dili takos Ginoo niini. Apan salamat Lord God tungod sa imuhang dakong gugma imo ning gihatag kanamo. Lord, ani ana kami usab karon Lord God. Aning panahon Ginoo diin imong gihatag kanamo nga pribilehiyo Lord nga kami makapaminaw sa imuhang pulong nga among pag-aambitan karong kahaponon. Lord, putlia among mga kasing-kasing ug hunahuna nga able kaming mo receive Lord God sa panalangin nga espirituhanon Ginoo. Nga kini maoy maghatag og lamdag, may maghatag og giya kanamo Ginoo sa pagbuhat sa mga butang nga gusto nimong ipabuhat diri kanamo. Ginoo, salamat sa tanan nga imong pagabuhaton kanamo karong kahaponon. Takos ka Ginoo sa muang mga pagdaig ug mga pagsimba. Itugyan na mo ang tanan diha lamang sa imuhang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Amen og amen. Atong miagi mga igsoon, sa atong pagtuon, no, na-discover nato ang mga praktikal nga aspeto sa atong kinabuhing Kristohanon. Nagsugod kita sa bersikulo 1 sa unang kapitulo mga igsoon sa James, no, diin atong nakita nga una sa tanan atong maihatag sa Dios ang tanang himaya. Nga wala na ilain natong pagatagaan ni ini mga igsoon. Ug ang ikaduha mga igsoon, ato pong nakita kung giunsa ta ni James pagtudlo kung unsaon nato ang pagsulay nga mahimong kadaugan mga igsoon sa atong kinabuhi. Ug ang ikatulo, ato pong nakita nga ang pagtudlo kanato, no, unsaon nato nga makabaton kita. Gitudloan kita sa Dios kung unsaon nato makabaton kita ug kaalam kung unsaon nato paghandol ang tanan natong mga gihisgutan mga igsoon sa sugod ani nga series sa mensahe. Ug karong kahaponon mga igsoon, atong pagatun-an ang unang Pedro
diin usa ka naglambigit kini mga igsoon sa ato ang mga pagtuon atong mga niagi, no? Isip sumpay mga igsoon sa atong pagtuon dito sa James. Apan karon atong pagatun-an ang unang Pedro mga igsoon sa ikaduhang kapitulo, no? Bersikulo 18 padulong sa 25. Apan sugdan nako ni mga igsoon sa usa ka pangutana. Nakahinumdum pa mo sa panahon nga diin tuwa mo sa eskwelahan mga igsoon sa dihang gagmay pa mo ng tuon og unsay proper nga paglitok o pagsulat sa ABC, no? I don't know kung giun sa pagtudlos ni sa inyo mga igsoon. Sa karon siguro nga panahon ng mga bata mutan-aw na lang sa YouTube, mutan-aw na lang sa Kids Network, no? Makatuon na sila niini sa pag-awat-awat mga igsoon. Apan sa akong pagtuon mga igsoon sa akong panahon sa una, no? Nagkalailahi man ta og kapanahonan mga igsoon sa panahon nga bata pa ta. Apan sa akong panahon mga igsoon sa pagtuon niini, akong mahinumduman gyud sa gamay pa ko nga amo ning ginatrace mga igsoon, ginatrace na mo ni. Nay flashcard nga ihatag sa amo unya among palutuan og papel. No, diin dito na mo isulat mga igsoon sa ibabaw, i-trace na mo among awaton ung unsa tong naa sa ilalom. No, mao to ang amo ang pamaagi mga igsoon nga makatuon kami unsaon pagsulat ang mga alphabet mga igsoon. Amo ning natun-an sa pamaagi sa pag-awat lang yun sa pattern nga gihatag sa amo. Now, that is the word also mga igsoon nga atong makita diri nga gigamit ni Pedro mga igsoon saan niya atong paseyo karon. Atong tanawon otro ang iyang giingon diha sa bersikulo 21 mga igsoon sa kapitulo 2, no? Akong basahon pag-usab. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyog panig-ignan aron inyong sundon. Now, ang pulong nga panag-ignan o sa English pa mga igsoon example, no? Sa Grego gitawag ni og hupogramon. No, literally means mga igsoon writing under, no? Og nag-refer ni siya sa pamaagi sa pagsulat sa mga bata kaniadto sa panahon ni Pablo o ni Pedro. Og sa ako pang giingon mga igsoon kaganina, daghan ka nato ang naka-experience pud ani sa pamaagi sa pagtuon sa pagsulat, no? Mugamit ta og mga letra sa una nga naa sa flashcard nga atong palutuan, atong ibutang sa ibabaw ug atong awat-awaton ug unsa atong makita sa ubos mga sa ilalom mga igsoon. No, kay maklaro man kini. Og muani pud ta sa gawas sa New Testament mga igsoon. There is a similar word nga gigamit dire sa gawas pa sa New Testament. Ang pulong nga print, no? Print of a foot. No, mao ni ang ilahang kuan sa una mga igsoon sa gawas sa New Testament. Nagpadayon pod si Pedro mga igsoon sa pag-istorya. Mahitungod sa pagsunod sa tamak sa atong buhing Dios. So, na may well-known kayong nga story mga igsoon, mga tawag na to na sa English pa nga story, Footprints in the Sun, no? Kuan gani well-known kay nato ni nga story mga igsoon. And I know nga uban ka nato nakabalo na ani nga istorya. No, si Pedro nag-istorya mahitungod sa pagsunod sa tamak sa atong buhing Dios. And it is also quite possible mga igsoon nga maupod ni ang picture nga iyahang gilantaw sa dihang iyang gisulat. No? Ang pangutana, nakita na ba nato mga igsoon? No? Ang mga bata or nakita na ba nimo ang mga bata mga igsoon nga nagsunod-sunod sa unsa ang matamakan sa iyang papa, sa diyang naglakaw ang iyang papa. Mga igsoon, gitawag kita karon sa pagsunod, sa pag-awat o pagsundog sa atong Dios nga Amahan. Atong sundon ang iyang mga tunog o tamak. Ug maupod ni ang titulo sa atong mensahe karong kahaponon mga igsoon. Kini nga mga pulong, no, padayon ni sa pagring sa dalunggan ni Pedro mga igsoon kung inyong nabantayan. Marcos kapitulo 1 bersikulo 17. Sa dihang nangisda si Pedro mga igsoon uban sa iyang mga kauban didto sa Sea of Galilee. Usa ka adlaw niya na sa dihang naghawid siya sa iyang pukot.
No, si Jesus ming duol kaniya. Unsay giingon ni Jesus? Kuyog kamo kanako o sunod kamo kanako. Ug si Pedro mga igsoon, nagsugod dayon sa pagsunod sa Dios ni Kristo. Ug sa panahon diin ilangsang na si Jesus mga igsoon, pagkaugma anang gabihion na mga igsoon sa trial, ang Biblia nag-ingon, unya gidakop nila si Jesus o gidalang ngadto sa balay sa Pangulong Pari. Si Pedro misunod nga nagpaantaw sa taliwala sa hawanan. May hinaling ng kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot ni ini. Siguro mga igsoon, ngay mga panahon nga wala ta nagsunod sa atong Dios. Og diri atong makita that Peter must have remembered that. Maybe he remembered that after the resurrection, sa diyang gitipok sa Dios mga igsoon didto sa baybayon sa Galilee, og nagluto siya og pamahaw. No, si Kristo nagluto og pamahaw para nila. Og miingon siya kang Pedro mga igsoon sa katapusan, sunod kanako. Makita nato na sa Juan 20 bersikulo 19. Ang dako kay nga pangutana karon mga igsoon, nagsunod ba ka sa tamak ni Kristo? Are you following Christ closely? Not just closely, continually. Well, atong tanahon karon mga igsoon, kung nagsunod ba gayud kita diri sa gipamulong ni Pedro, ani atong pasayo karon. Unang punto mao ang Kristohanong pagsubmitar. Ang pulong nga gigamit ni Pedro mga igsoon dire, no? Mao ang pulong nga sulugoon. O sa English pa, servant. Sa lain pa nga translation sa English mga igsoon, gitawag ni og slave, no? Diri atong makita mga igsoon nga wala ni gamitan nga pulong sa kumun lang nga paagi pag-ingon og sulugoon nga pasabot mga igsoon nga nanamugod tay preconceived idea mga igsoon pag makadungog nagitag pulong nga slave no nanay bad connotation sa ato no nanay ang pasabot ni Pedro mga igsoon nga kini nga slave is a household slave. Now, it would be quite wrong mga igsoon to think nga ang usa ka slave always gyud nga magunaw na nga alaot, no? Always gyud nga ang usa ka slave dili gyud malipayon. Always gyud ang usa ka slave maltreated o dinaog-daog gyud sa katilingban mga igsoon. And many slaves, no, were loved and trusted members sa usa ka pamilya. Apan naay usa ka kamatuoran nga maoy naghawid sa sitwasyon diri mga igsoon. Sa balaod sa mga Romano atong panahon na, ang usa ka slave dili tao, no? Usa lang ka butang para sa ilaha mga igsoon. Nga wala siya legal rights o whatsoever mga igsoon. Now, what happened was this. Sa ningkuyanap na ang maayong balita sa tibuok empire mga igsoon, sa Roman Empire, no, kadaghanan sa mga converts o sa mga nahimong Kristohanon atong panahon na, no, mga ulipon, mga slave. Atong tanahon kung ang giingon ni Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Corinto mga igsoon. Ingon pa niya, mga igsoon, hunahunaa kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sukdanan. Pipilara kaninyo ang maalamon, gamhanan, o tinamod sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan. Aron pakaulawan ang mga maalamon o gipili niya gatong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway o mga tinamay ni ining kalibutana o ang gipakawalay bili sa mga tao aron mahimong walay kapuslanan ni atong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon. You see,
daghan sa mga kasimbahanan kaniadto mga igsoon nga ang mga membro nila mga tinamay. No? Ato makita diri nga sa mga unang tigumanan mga igsoon sa unang simbahan kaniadto na ay mga elder nga slave, no? Mga sulugoon, mga servant mga igsoon ug naapoy mga membro nga mga amo. And that could present problems mga igsoon sa ilahang panahon kaniadto. Busa si Pedro gusto niya ma-ensure nga ang batasan sa mga sulugoon, ang batasan sa mga ulipon mabutang sa insakto mga igsoon. Mao nang nagsulat siya diha sa kapitulo 2 bersikulo 18 based sa konteksto ani nga atong pasayo karon mga igsoon. Ingon pa niya, kamong mga sulugoon kinahanglan magmasinugtanon, magmatinahuron sa inyong mga agalon. Klaro kayo. Ato makita diri mga igsoon, una sa tanan, ang sugo sa pagsubmitar. Si Pedro nagingon sa mga slaves to be submissive ngadto sa ilahang mga agalon. Sayon raon tahon-naon mga igsoon, ang mga sulugoon nga mahimong Kristohanon naa na sila'y kagawasan, no? Sa ilahang mga agalon. Kay patas naman ang tanan atubangan sa Ginoo. Naingon ang pulong sa Dios mga igsoon diya sa Galacia 3 bersikulo 28, busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo, sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babae. Kay nahiusa naman kamong tanan. No? Nindot kayo paminahon mga igsoon nga naa na sila na kanang kagawasan para sa ilahang mga amo, para makagawas sila sa ilahang mga amo. But Peter says, this is not so. Centuries later, mga igsoon, Christianity pervaded the culture and overcame mga igsoon sa pagkaulipon sa panahon. No? Pero wala ni nahitabo sa panahon ni Pedro mga igsoon. Karon ang pangutana, now this mean that the employee is under obligation mga igsoon to submit ngadto sa ilahang mga employer and respect to every demand that is contrary sa kabubuton sa Dios? No. The same principle mga igsoon applies sa mga trabahante diri sa atong nasud karon. No? That is, no employer has the right to command anything that is inconsistent sa balaod sa Dios nga atong gituuhan mga igsoon. Quite simply, the rule is plain and absolute. Kung ang kabubuton sa agalon mismo nga mao'y mo kontra mga igsoon sa kabubuton sa atong master nga mao ang Dios. Ingon pa ni Pedro diha sa Acts 5:29 mga igsoon, si Pedro nagingon, og ang uban nga mga apostoles mitubag kinahanglan sundon namo ang Dios ug dili ang mga tawo. No? Atong makita mga igsoon nga unsa ang giingon ni Pedro naa kini application sa atong panahon karon. No? That we are to be submissive, ingon pa niya, to those who are over us, whether they are kind or unkind mga igsoon diri kanato. Pag ingon ni Pedro nga dili lamang no sa mga maluluyon o maayo sa inyo, kundili sa mga madaog-daogon usab. Ang pulong nga madaog-daogon mga igsoon means hiwi, dautan, dili matinuuron. No pasabot katong mga dili makatarunganon nga mga binuhatan sa tao mga igsoon. Ang pangutana karon, naa ba kay amo nga dili ga-care sa inyo? No, naa ba labaw nimo nga supervisor o manager mga igsoon nga dili patas ang pagtratar sa iyahang mga hingsakawpan? Gustuhon man nimo og sa dili igsoon. Dagan kaayo ang kaayong mga kamatuoran nga naka-install sa imo karon aning atong pasayo karon. Ug wala gyoy usa niini. Nga gitudlo sa mga newspaper o sa TV nato makita ang mga igsoon kung asa man nimo na makita, wala gyud kay makita gyud hinuon. You see, the natural tendency gyud sa kasing-kasing sa tao is to fight back against unfair nga mga desisyon o dili mga makaturanganon nga mga pagtratar. Sama sa usa ka batan-on nga sundalo mga igsoon gidaog-daog
gyud kaayo ni siya sa iyang mga senior, no? Sa dihang nakasulod siya sa pagkasundalo, no? Sugo-sugoon siya, pagsayin sa ilang sapatos, no? Sa labaon siya og maski unsa, maski walay igong rason nganong gisalaba siya, no? Inigtulog niya puno og uling ang iyang naong. Grabe gyud nga pagdaog-daog sa iyahang mga igsoon kay tungod batan-on pa kani bag-o pa kay nakasulod, no? Palutuon siya, pamahaw, paniudto, panihapon. Ning abot ang panahon mga igsoon nga wala na gyud kaantos ang maong batan-on. Nung nagtago kini. O grabe kayo ang ilahang pagpangita niini mga igsoon kaya wala naman gyud sila masugo. No? Wala na sila madaog-daog mga igsoon, nabaguhan sila ba? Ug sa diyang nanawag sila, nung nagsuroy-suroy sila sa kampo, grabe ilang pangita sa batan-on, maong batan-on. Grabe ilang singgit. Dong, pakita na, dili na may maglabay, dili na may maski unsa among buhaton sa imo, dili na gyud. No, di na may magbinuang. No, wala na uling sa imong naong, inigmatan nimo sa buntag. No, grabe gyud. Ilang singgit pakaluoy gyud sila mga igsoon, mutungal lang gyud ang batan-on. Ning tubag ang batan-on mga igsoon. Tinuod mo, dili na gyud mo manghilabot nako. Ning tubag ang mga sundalo. Oo dong, dili na gyud. Pakita na dong, mingaw na minimo. Ning tubag po ng batan-on mga igsoon. Okay, magpakita na ko, dili na pud nako hugawan ang inyong pagkaon. Mga igsoon, kung ikaw siguro makadungog na, anyone can hit you back. Yun. But it takes a spirit-filled Christian to submit and let God fight His battle. May numduman ba nato mga igsoon ang giingon ni Pablo ngadto sa kang Tito, no? Ingon pa ni Pablo diha sa Tito kapitulo 2 bersikulo 9 padulong sa 10. Tudloi ang mga ulipon sa pagtahod o pagpahimuot sa ilang mga agalon sa tanang butang. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon o mangawat. Magpabilin hinuon sila nga buutan o matinumanon aron kapasidunggan ang pagtulunan mahitungod sa Dios nga atong manluluwas sa tanan nilang buhaton. Amen. Klaro kaayo mga igsoon sa atong pasayong nga gibasa. Og karon, mao ang ikaduhang butang mga igsoon nga atong makita ang motibo sa pagsubmitar. Ang pangutana, ngano man gusto man gyud. No? Gusto man gyud sa ato nga mahimo tang modelo as worker mga igsoon. Why should we do an honest day's work mga igsoon? Ngano magsubmitar ta sa atong mga amo? Unang tubag, tungod sa atong relasyon sa Ginoo. Kung ikaw Kristohanon, naa kay relasyon nga mutubo diha sa imong kasing-kasing sa Ginoo. Ingon sa pasa 18, kamong mga sulugoon, kinahanglan magmasinugtanon o magmatinahuron sa inyong mga agalon. No? Kung sa English pa mga igsoon, nga pagkahubad, no? Slaves, in reverent fear of God, submit yourselves to your master. Sa Bisaya, mga igsoon, nawala ang reverent fear of God. No? Karon, do you see the word fear nga gigamit sa English, mga igsoon? Dili sa bersikulo 18, nagpasabot og pagtakod sa Dios. Nag-mention ni Pedro diha sa bersikulo 17, 18 man ta nagsugod. Kung muatras nag isa ka bersikulo mga igsoon atong makita, niingon diha, tahura ang tanang tao. Higugma ang inyong isigkat magtutuo. Kahadluki ang Dios ug tahura ang mga emperador. Then sa 19 nag-ingon, kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. He talks about a conscience toward God, mga igsoon. There is the employees conscious sense, mga igsoon, sa iyang relasyon sa Diyos. Peter is saying that we should offer our service primarily, kang kinsa, sa Ginoo. That everything nga atong pagabuhaton na ani
nga quality mga igsoon. Quality sound sa kinitawag na to reverent fear. No? Takos man o dili takos tagaan ang mga amo nato mga igsoon o mga labaw sa trabaho. On that score, we should submit to our employers for it is what the Lord requires of us mga igsoon. Ingon pa niya diha sa Colossians chapter 3 verse 22. Sublion nako mga igsoon. Klaro yung guys sa tanan. No, sublion nako pagbasa. Makita nato sa Colossians chapter 3 verse 22 naa sa ato ang screen karon mga igsoon. Mga ulipon, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga agalon, asa nga agalon dinhi sa yuta og himua kini dili lamang, no? Himua lang ang pagka masinugtanon, himua nga dili lamang mga igsoon nga magtan-aw sila kaninyo aron daygon mo, no? Dili lang, kung dili himua sa kinasing-kasing gayod tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. O sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 5 mga igsoon nag-ingon, kamong mga ulipon, pag masinugtanon kamo sa inyong mga agalon ug tahura sila. Kapila ka gibalik-balik ni Pablo mga igsoon. Buhata kini sa kinasing-kasing gayod samara nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Karon, the truth is, ang atong pagtahod, ang atong pagsunod sa atong mga agalon, sa atong mga amo, o anyone nga naa sa atong ibabaw. No, dili nato ni buhaton aron ta pasidunggan mga igsoon, aron ta i-lift up mga igsoon, or aron ta tagaan og pasidungog sa atong mga agalon. Klaro kayo ang giingon sa Biblia mga igsoon, mao ni ang hunahuna sa Dios nga atong tahuron sila, no, sama ra nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Akong pangutana mga igsoon, are you God-centered in your attitude sa inyong pagtrabaho? Whom do you serve? Who do you work for? Daghan kaayo magtotoo nga wala makakitaan ni nga kamatuoran mga igsoon. Importante kaayo nga prinsipyo mahitungod kung unsaon nato pagdala ani, kung anaa kita mga igsoon ani nga sitwasyon. Paminaw nato mga igsoon ang pulong sa Dios. No? Sa Colossians chapter 3 verse 17, bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Ug sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31, busakon mo kaon kamo o muinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Instead mga igsoon nga magsigi tag pa-impress sa atong mga employer, no, kay nagalantaw kita sa unahan nga matagaan kitag nindot nga posisyon sa trabaho. Nung mo gyud nay atong motivation gyud. Sagara mauna gyud mga igsoon ang atong motibo sa atong mga pagbinuutan sulod sa ato ang pagtrabaho. Apan ang pulong sa Dios mga igsoon nagaingon nga kailangan natong makita, no, ang atong pagtrabaho una sa tanan ato kining gipahinungod ngadto sa Dios, nga ato ning gibuhat tungod sa og alang sa atong relasyon sa Ginoo mga igsoon. And that's why nga mao ning mga rason mga igsoon why we should submit sa nangulo sa ato tungod sa atong ganti nga gikan sa Ginoo. 19 nangingon, kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Ug alang sa atong pagtapos mga igsoon, ang pulong nga panalanginan pasabot favor or grace. It is always pleases God nga makita niya ang iyahang mga kaanakan do their work in a submissive way and faithfully accept and deal with sa tanan nga mga
adversity mga igsoon. Kung balasubas kaayo ang imong nga trabahante, dili ka matagaan og pasidungog sa imong, dili ka matagaan og award nga Employee of the Year. But if you are a hardworking, faithful employee, diligent, honest, prompt, working sa imong amo, no, who is hard to get along mga igsoon or get along with, no, and if you patiently endure that finds favor with God. And that's the truth mga igsoon sa atong pagtuon karon. You see, when you endure, you put grace on display mga igsoon. Imong gipakita ang grasya nga gihatag sa Dios nimo. And when you put grace on display for the glory of God mga igsoon, you could transform your workplace. Mahimo kang panangingnan sa imong mga katrabaho. Mahimo kang kapanaminan sa imong mga kauban sa trabaho mga igsoon. Tungod niya ana dili na lisod sa imo ang musangyaw sa maayong balita labaw sa tanan. Kay nakita nila sa imong kinabuhi unsa ka kamatinud-anon sa atong amahan nga langit nun. Mga igsoon, himaog yun na ang una natong katuyuan ani nga kalibutan isip mga magtutuo ni Kristo na kitang tanan maggamit sa pagpakaylap sa maayong balita. Mga igsoon, mangutana lang ko kaninyo. Nagsunod ba ka sa tamak ni Kristo? Are you following Christ closely and continually sa imong kinabuhi? Ang atong pagsunod ni Kristo mga igsoon, kailangan nato ang Kristohanong pagsubmitar. Nga sa atong pagsubmitar, naa kini mga sugo o motibo nga kailangan natong maangkon mga igsoon ug masunod sa atong mga labaw. Nganong magsubmitar ta sa atong mga labaw? Tungod sa atong relasyon sa Ginoo ug tungod sa atong espirituhanong ganti nga gikan sa Dios. Mga igsoon, naapata sa 1/4 pa sa atong pagtuon aning ato ang pasayo karon. No, I hope and pray nga ato ning masundan next week mga igsoon. And diri lang ko kutob. Hinaot ang pulong sa Dios makahatag kanato og dungag kalagsik, no? Dungag kusog sa paglahutay mga igsoon. O asa man ka karon, no? Nagtan-aw ang Ginoo magapanalangin kanyo nga katong pulong nga atong inyong madungog o inyong nadungog, no, mangita yung tugluna sa imong kasing-kasing ug imo ning magamit aron ikaw malig-on sa paglahutay sa unsa man ang moabot sa imong kinabuhi karon mga igsoon. I hope I pray and pray nga kining tanan atong magamit hangtod sa pagbalik sa Dios. Di lang ko kutob ato iduko atong mga ulo mag-ampo kita. Labing gamhanan nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang kaayo diri kanamo. Salamat Ginoo sa mga pulong nga imuhang gibuy-an diri sa among atubangan Ginoo. Nga among nadunggan Lord God. Nga mo'y naghatag ka namo og kalig-on, naghatag ka namo og kusog Ginoo sa pagpadayon luyo sa mga sa among kahimtang karon Lord God sa kalisdanan Ginoo. Uban ka namo Ginoo nangawad-an og trabaho tungod sa panghitabo karon. Salamat Ginoo nga ikaw gihapon nag-sustain Ginoo sa amo ang mga kaigsuonan karon nga wala nay mga trabaho ug katong naa mga trabaho Ginoo. Ikaw magapadayon Ginoo nga mahimo silang obedient, mahimo silang masunuron sa ilahang unsa nga task nga gihatag nimo kanila Lord. Nga mahimo silang matinakhuron sa ilahang mga agalon. Dili Ginoo sa pagpa-impress Ginoo sa ilang mga agalon una sa tanan tungod kay sila na ay relasyon kanimo Ginoo. Salamat Ginoo sa mga pulong nimo nga mo'y naghatag lamdag Ginoo umaw mag-usab sa among perspective Lord God, among panglantaw sa among pagtrabaho Lord. Nga kining among pagtrabaho ani nga kalibutan amo ning gibuhat tungod ikaw ang among amahan, ikaw ang among mapasidunggan o mahimaya. Salamat Ginoo sa tanan. Salamat Lord
sa kay gayunan nga imong gihatag kanamo. Lord, among ibalik tanan dungog ug himaya, diha lamang kanimo. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Ang gugma sa Amahan, grasya sa Anak, o pakigdait sa balaang Espiritu, maanaa ka nato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug Espiritu Santo, ang tanan mo igon, og Amen, og Amen. Mga igsoon, natapos na atong buluhaton karong kahapon na atong panimbahon. Ang grasya sa Dios mag-auban ka nato. Huwag makalabaw sa imong katahon. Huwag makatupong sa grasya mo pahalin. Huwag makasugod sa putli mong gugma, Ginoong Diyos, Ginoong Diyos. Huwag makalabaw sa imong katahon. Huwag makatupong sa grasya mo pahalin. Huwag makasugod sa putli mong gugma, Ginoong Diyos, Ginoong Diyos. Huwag makalabaw sa imong katahon. Huwag makatupong sa grasya mo pahalin. Huwag makasugod sa putli mong gugma, Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, dalaygon ka. Dalaygon ka. Huwag makalabaw sa imong katahon. Huwag makatupong sa grasya